Tanang 20 ka mga schools division sa tibuok Central Visayas ang aduna gayoy tunghaan nga nagpahigayon og blended learning modality ug di na 100% nga face-to-face classes. Tungod gihapon kini sa nasinating kainit sa panahon. Niyang detalye sa report ni Femery Dumabo. Dinhilang sa Tangke Elementary School, pasado las 10 ganihang buntag. Wa na'y mga tinunan nga makita sud sa mga classroom. Gipamubaan karon ang oras sa klase. Gikan sa naandan nga alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto ug alauna sa hapon hangtod na sa alas 6 sa gabii. Sa pagkakaron gipatuman nila nga sugdan ang klase sa alas 6 sa buntag apan hangtod na lang sa alas 10 sa buntag. Samtang sa pagkahapon musugod na sa alas 3 sa hapon hangtod na sa alas 6 sa gabii. Matod sa Assistant School Head Dr. Liza Gonzalez nga sa unang semana sa Mayo gisugdan nila ang maong schedule. We wanted to address ba the conditions sa weather. So come June 1 mamobalik na gyud amo ang regular schedule. Among schedule nga we have two sessions man ma'am. Hinungdan nga alternative delivery mode of learning ang ilang gipatuman. Katong sa reading, other teachers kay gipaanhim gyapon nila ang mga bata, especially katong na problem sa reading. Also we still conducted the remedial classes sa reading, and then mausad na nga time ma'am nga mo prepare me for mga modules nga mong buhatan since even until karon muhatag man gyapon mig mga modular interventions and SLK sa mga bata. This is because especially sa shortened time. Gipebaw ni DepEd 7 Director Dr. Salesiano Jimenez nga halos tanang klase sa elementarya sa Dakbayan mipatuman sa susamang oras sa ilang mga klase. Dugang sa Director nga may mga tunghaan sa 20 ka mga schools division sa tibok rehiyon nga misagob sa alternative delivery mode of learning aron lang kapanalipdan ang panglawas sa mga tinunan ug mga magtutudlo tungod sa sobrang kainit sa panahon. All of them actually reported that there are some but only a few. Though I cannot only a few. Though I cannot give the exact number because our weather condition nga kanang ulan, ya mo pa na pod, moinit na pod. So ang ilaha po dito, imbis nagsugod na sila EDM today, the following day kay ning dag-uman. So ilan na sad pasudlo na pod ang mga bata. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.